Pagsulat sa dako o gamay nga mga letra. Mother tongue based. Sinugbuanong Binisaya. Most essential learning competences or MOOC. Number 1. Identify upper and lowercase letters with the code MTB-MLE-LB-I-2.1. Number 2. Write the upper and lowercase letters legibly, observing proper sequence of strokes with the code NT1PWR-LB-I-3.1. Maayong adlaw, kini si Teacher Joy. Karong adlaw magkatuno sa kita o pagsulat og mga letra. Karon atong katuonon ang pagsulat sa dako o gamay nga letrang S. Karon atong katuonon paguna mao ang dako nga letrang S. Ipataas ang inyong mga kamot. Subaya ang ipakita sa video. Sunduga kini pinaagi sa pagsulat sa hangin. O karon, pagkuha og papel og lapis, sunduga ang nakita sa video og isulat kini sa papel. Karon atong katuonon ang pagsulat sa gamay nga letrang S. Ipataas ang kamot. Subaya ang ipakita sa video. Sunduga kini pinaagi sa pagsulat sa hangin. O karon, pagkuha og papel og lapis, sunduga ang nakita sa video o isulat kini sa papel. O karon, nahuman na ang pagkat-on sa pagsulat sa dako o gamay nga letrang S. Pag-practice usulat para dili malimtad, para ikaw mamahimong batang maayo. Okay, si Teacher Joy. Muingon, hangtod sa sunod na to nga pagkat-on. Bye-bye!